Mateo Kapitulo 16. Sukad ni adtong higayuna, giklaro na gyud ni Jesus pagsulti ngadto sa iyang mga tinun-an. Kinahanglang moadto ako sa Jerusalem, aron paantuson pag-ayo sa mga namunuan sa mga Hudeo, ug sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila, apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw ako. Tungod niini, gidala siya ni Pedro layo sa uban ug giingnan. Dili unta kana mahitabo kanimo Ginoo. Miatubang si Jesus ug miingon kang Pedro, Pahawa Satanas, usa ikaw kababag sa akong agianan, kay ang imong huna-huna sa tao ug dili sa Dios. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Kunang usa ka tao, buot mahimong akong tinun-an. Kinahanglang dili siya magtuman sa iyang kaugalingon. Pasano niya ang iyang krus, ug mosunod siya kanako. Kay ang gustong magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayon. Walay bisan unsa nga ikahatag ang tao aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kay ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat.